yan. Nauntag kamating kahoy guys. Luto na nga tong kamating kahoy. Nami diri sa gawas kay grabe ka init sa sod. Ang ginamos o. Jadi ag tagaliog. Lagi sili eh. Yan din na. Tim na. Tubig yan. Lehok. Apa itu ba oh? Kabum eh. Lagi ba. Labo ka ilang kuting kahoy guys. Hindi na. May kinilaw no? Cek. Init man diri guys. Kagaw dito pa doon. Sabay. Sakto. Kaya na agad. Ang natong subar tapat yan. Ay suka. Alam niyo nga tayo ay naanga. Kaya na mo sa. Kaya na may single. Ay, tingnan lang forma. Wala ulit. Ale. Ay, mas puti no. Wah. Hindi lang ito ba? Oh. Mga inisip juice ya? May pagka ba? Salamat sa naghatag di ay. Isa di kapag. Inang juicing. Isa ka na. Labo yang kuan kuting kahoy. Nagbudbud ba hindi siya gapos? Mayo. Nagkabe? Naman mo? Gabi. Bukan? Nagpual ki? Yes, mong kuan daw juta. Ang tuod ba? Ano to? Ang guwang doon do. Labi mo. Nagkakaroon na ito good na ito. Buwak lagi. He. Asbang eh. Ito ba? Ano lahat? Ano nagalag? Gani ang ban. Wala ka na boss. Bubok na ba? Tubok mo yun. Sunga ba? Ay, ay. Hangkoy? Parang nilapan luto pa ba dyan na gani ya? Pag ayun, kuan. Tubok mo nga.